terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka mga lalaki na diskubrihang patay nga gipanggapos o gipangbaatan ang dagway sa Dato Montawal, Maguindanao. Queen Elizabeth II sa United Kingdom mipanaw na sa edad nga 96. Sa detalye sa atong mga balita, gipanggapos o gipangbaatan ang naong sa duha ka mga lalaking nadiskubrihang patay sa lungsod sa Dato Montawal, Maguindanao. Gidudahang biktima sa pagpang-salvage ang duha. Sa Dato Odinsinsuat, Maguindanao, patay ang usa ka langyaw human gipusil sa wala mailhing armadong nakasakay sa minivan. Ani ang report ni Marvin Revilla. Duha ka lalaki ang napalgang naggapos, nagtap-tap og wala na kinabuhi sa National Highway sa Barangay Bulit, Dato Montawal, Maguindanao kagabi. Mato di Dato Montawal PNP Chief Lieutenant Mudasir Sali, wala pa nila mailhi ang duha ka mga biktima nga banang nag-edad og 20 hangtod 30 anyos. Ang usa nagsulob og mao nga shorts ug ang usa nagsulob og jersey nga shorts. Matod niya nga posibleng dili taga Dato Montawal ang biktima ug dito lang kini gilabay. Matod ni Lieutenant Sali, nakanungog pa ang mga residente og buto sa armas sa wa pa makit-an ang mga biktima. Apan matod pa niya, posibleng napatay na kini ug dito na lang sila gipamusil sa dapit diin gibiyaan ang mga lawas. Nakaangkon og mga samad sa bala ang ulo ug nawong ug ubang bahin sa lawas sa biktima. Nakuha gikan sa crime scene ang bala sa kalibre .45. Sa kasamtangan, anana sa Purinarya sa Dato Montawal ang patayng lawas sa mga biktima. Nanawagan si Lieutenant Sali sa mga nawadan og paryente nga palihog kuntaka ang ilahang buhatan. Samtang dito sa lungsod sa Dato Odinsinsuat sa probinsya sa Maguindanao, usa ka Sri Lanka national ang gipusil patay bandang 1:35 kagahapon sa hapon. Giila ni Police Station 1 Commander Police Captain Kenneth Rosales ang biktima nga si Mohamed Raifad Mohamed Siddiq, 46 anyos, negosyante nga taga Sri Lanka nga kasamtang nagpuyo sa Simba SPDA, Dato Odinsinsuat, Maguindanao. Ang pagpamusil na hitabo sa Barangay Mother Poblacion, Dakbayan sa Cotabato, mga 1:45 sa hapon. Matod ni Rosales nga usa ka wala pa mailing lalaki nga suspect ang niduol sa biktima samtang nikanaog kini sa iyang minivan ug gipusil. Naigo siya sa ulo ug makaduha sa dughan gamit ang kalibre .45 nga pistola. Kung atong lantawon sa datos sa Bureau of Immigration, sagad sa mga Sri Lanka o Pakistani national nga anaa sa nasod nagnegosyo og kwarta kung 5-6. Sa pagkakaron, ang PNP Station 1 nagkolekta pa og mga kopya sa CCTV footage dol sa lugar alang sa dugang investigasyon. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Mipanaw na si Queen Elizabeth II kon Elizabeth Alexandra Mary sa edad nga 96. Siya ang queen sa United Kingdom nga nagserbisyo sulod sa 7 ka dekada. Unsa kaha ang mamahimong sagkuan ug kinsa ang muhulip kaniya. Ani ang report. Mipanaw na si Elizabeth Alexandra Mary Windsor o mas nailhan nga si Queen Elizabeth II sa edad nga 96 anyos kaganihang kadlawon didto sa iyang vacation house sa Balmoral Castle, ang opisyal nga bakasyonan sa Queen nga nahimutang sa Scotland. Nataw si Queen Elizabeth ni adtong Abril 21 tuig 1926 didto sa Burton Street sa London, United Kingdom. Ug sukad kaniadto nagpuyo kini sa 37 ka hektaryang palasyo nga gitawag og Buckingham Palace. Si Queen Elizabeth ang pinakabatang babay nga nahimong lider sa edad nga 25 anyos. Milingkod kini isip leader ni atong Pebrero 6, 1952 human sa kamatayon ni King George IV. Sa pag-anunsyo sa kamatayon kaganihang kaadlawon, gitugtog sa mga istasyon sa United Kingdom ang God Save the Queen, samtang gipakita ang hulagway ni Queen Elizabeth didto sa Buckingham Palace.
Sa gamay pa si Queen Elizabeth, gianggaan kini og lilibet sa iyang pamilya. Kay dili man kani makalitok sa pulong nga Elizabeth. Gani, gihimo kiningalan sa anak ni Prince Harry ug ni Meghan Markle nga si Lilibet Diana niadtong tuig 2021. Nagsugod si Queen Elizabeth og lingkod sa trono sa edad nga 26. Ug siya ang babaeng leader nga si 70 anyos nga nagsilbi sa iyang nasud nga giilang United Kingdom nga misakop sa England, Scotland, Wales ug Northern Ireland. Si Queen Elizabeth ang leader sa usa ka monarchy, kun leader sa usa ka wala matunga nga nasyon ug siyang pinakadugay nga milingkod sa trono nga miabot og 70 ka tuig. Siya ang pinakapopular nga monarch kun leader nga nailhan sa halos tanang mga Britons. Nagkwita si Queen Elizabeth ug ang iyang bana nga si Prince Philip of Greece niadtong tuig 1939 sa dihang 13 anyos pa lang si Queen Elizabeth samtang si Prince Philip 18 anyos pa lang nga usa ka naval officer. Gipadala si Prince Philip nga mo'y moabi-abi kang Queen Elizabeth ug pipila ka tuig ang milabay. Gipatawag si Prince Philip sa royal family sa Windsor Castle aron didto magselebra sa iyang Pasko. Kay niadtong panahon na giistudyohan na kung pwede ba o kwalipikado bang manguyab si Prince Philip kang Queen Elizabeth. Sa dagan sa panahon, gikasal sila ni adtong 1947 didto sa Westminster Abbey. Nahimo silang magtiayon ug nahimong malipayon. Og nahimong king si Philip ug malipayon nag-uban ang magtiayon sulod sa 70 ka tuig. Namatay si King Philip ni adtong milabayng tuig sa edad nga 99. Sa pagkamatay ni Queen Elizabeth, milingkod na ang bagong hari, ang 73 anyos nga king, si kanhi Prince Charles, ug siya ilhon nga King Charles III. Samtang ang iyang ikaduhang asawa nga si Camilla, ilhon nga Queen Consort. Base sa tradisyon sa United Kingdom, napulo kaadlaw ang haya ni Queen Elizabeth. Nagpadala na og mensahe sa iyang pasubo si Pope Francis sa kamatayon ni Queen Elizabeth. Samtang si Canadian Prime Minister Justin Trudeau pula pa ang mata samtang nagpadala sa iyang mensahe. Si Prime Minister Trudeau, usa sa mga suod nga higala ni Queen Elizabeth ug ang Canada ang nasud nga pirming bisitahon ug ang nasud nga kadaghan gibisita ni Queen Elizabeth. Samtang si US President Joe Biden nasubo sa kamatayon ni Queen Elizabeth nga iyang gihulagway nga usa ka lig-on nga babaeng lider ug kanunay nga kaalyado sa Estados Unidos. Nagyukbo ang tanang leader sa tibuok kalibutan tungod sa kagamhanan ni Queen Elizabeth ug sa iyang influensya sa tibuok kalibutan. Ang kamatayon ni Queen Elizabeth dili lang makaapekto sa United Kingdom, apan maapektuhan usab niini ang laing mga nasod sa tibuok kalibutan kay dako og kalambigitan ang desisyon ni Queen Elizabeth sa natad sa patigayon sa tibuok kalibutan tungod sa iyang kadato og kadato sa United Kingdom og sa mga lugar nga gingharian, apil na ang Canada, Switzerland ug uban pang dato nga mga nasod. Usa ka dakong tingog og lig-on ang posisyon ni Queen Elizabeth sa International Monetary Fund, ang utanganan sa tibuok kalibutan. Og sa uban pang mga polisiya sa tibuok kalibutan tungod kay siya ang pinakadato ug pinakadungay nga babaeng lider sa kasaysayan. Kung unsa man ay ipakitang liderato ni King Charles III sa sunod nga mga adlaw, ang kasaysayan na lang ang nasayod. Edith Kadoay, News 10 Philippines. Stay safe! Kalit gibaha ang ubang lugar sa lungsod sa Midsayap o sa Pikit, Cotabato kagahapon sa hapon nga may resulta sa pagresponde sa mga miyembro sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council kun MDRRMC. Gi-rescue kini usa ka senior citizen sa Barangay Takepan, Pikit kay laom na kaayo ang tubig baha nga halos miabot na sa kapin metros ang gilawmon kon miabot na sa dughan sa tao. Daghang balay ang gilunupan sa lugar ug ang ubang residente naa nagidala sa mas luwas nga lugar. Sa Barangay Lower Glad, Midsayap, nalingaw sa pagtampisaw sa tubig baha kining grupo sa mga bata nga nagdula pa og volleyball. Apil sa gibaha ang ilang barangay hall. Ang pagbaha hatod sa siging ulan kagahapon. Giguba sa mga otoridad ang giingong drug den nga nadiskubrihan atol sa drug buy-bust operation kaganihang kaadlawon Setyembre 9, 2022 sa Elinita Heights Subdivision, Barangay Catalunan Grande, Davao City. Nadakpan sa hiniusang operasyon sa PDEA 11 and BI 11 ug Talomo Police Station 3 ang tulo ka mga drug personalities nga giila sa PDEA nga sila Syed Omar Saire, 26 anyos, real estate broker ug residente
sa naisgutang lugar. Usa ka sachet nga naisulod sa gituohang shabu ang napalit sa pusher buyer nga agent sa PDEA nga mobalor sa 6,000 pesos kang sayre. Dinhisab na diskubrihan sa mga otoridad nga drug den ang ilang nasudlan ug nadakpan ang duha ka mga visitors nga giila sa pangalang si Hill Brian Hines ug Daniel de la Cruz nga gipang-aresto sa mga otoridad. Tanan-tanan nakakuha ang PDEA balor 180,000 pesos sa gituuhang shabu ug duna pay pinaugang marijuana nga mo kantidad sa 2,400 pesos. At tangi! Mga badyaw sa Lamitan Basilan gipanghatagan og balay sa NHA ug LTFRB 11 ug HPG naglusad og anti-chloroform operation sa Davao del Sur. Mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Daghan ang nadakpan sa gilusag nga anti-chloroform operation sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11 sa Davao del Sur kagahapon. Mismong ang direktor sa LTFRB ang nanguna sa operasyon, kuyog ang mga pulis sa HPG. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagmalampuson ng gilusad nga intensified anti-chloroform operations sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11 sa Davao del Sur kagahapon Setyembre 8. Kini subay sa mandato sa ahensya sa pagsiguro nga luwas, komportable ug kasaligan ang pampublikong transportasyon sa rehiyon. Gisaysay ni LTFRB 11 Regional Director Nonito Llanos III ang gilusad nga enforcement operations sa Davao del Sur. Pinasahi sang litibok pwersa sa ahensya ang makita sa kadalanan aron mopatuman sa mga balaod
ug pulisiya sa LTFRB. Gibahin sa duha ang enforcement team kung asa tagsa-tagsa nga na-assign sa barangay Sinawilan Checkpoint 2 sa Santa Cruz, Digo City boundary ug sa Checkpoint 2 sa Hagonoy, Digo City boundary. Kuyog sa operasyon ng mga pulis ni Highway Patrol Group 11 Regional Chief Police Colonel Jomer Estrada ug LTFRB 11 Legal Officer Attorney Ernest Vance Davila. Atol sa operasyon, siyam ka mga PUV ang nasikop ug naisyuhan ug inspection report summons sulod sa 2 ka oras. Usa ka UV Express ang out of lane kun kulurum, duha ka UVE ug usa ka taxi nga daot ang dashcam. Usa ka UVE ang overloading, usa ka PUB alang sa failure to carry CPC ug tulo ka PhilCab alang sa failure to carry SP. Busa pahinumdum sa LTFRB 11 sa publiko nga dili magpasagad og sakay sa mga kulurom nga public utility vehicles aron malikayan ang aberya sa pagbiyahe ug gidasig nga sa mga adunay lehitimong mga permit o gabiyahe sa ilahang designar nga mga ruta lang gyud musakay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gitukuran og mga balay sa National Housing Authority kon NHA ang mga badyaw sa Lamitan City sa Basilan. Ang mga housing unit gitukod sa usa ka hektaryang luna nga gihatag sa lokal nga gobyerno alang sa 50 ka mga pamilya nga benepisyaryo sa pabalay. Anyang report ni Grace Alcunaba. Formal nang gitunol sa National Housing Authority ang 50 ka mga bag-ong balay alang sa mga miyembro sa tribong Badyaw didto sa Barangay Kulay Batu, Lamitan City dinhi sa probinsya sa Basilan. Ang mga balay nasulod sa usa ka hektaryang luna nga gihatag sa lokal nga kagamhanan sa Lamitan aron butangan sa maong proyekto. Niadtong Enero ning kasamtangang tuig natunulan na ang laing 50 ka benepisyaryong Badyaw nga kanhin namuyo sa mga baybayon. Gibalhin sila sa NHA didto sa Barangay Kulay Batu. Og kagahapon, Setyembre 8, 2022, gitunol na kanila ang 50 ka housing units. Nakumpleto na kagahapon ang pag-turnover og 100 ka housing units nga nagkantidad og 19,971,198.65 pesos nga nahatag sa National Housing Authority. Mitambong si NHA Zamboanga Peninsula Acting Regional Manager Al Quarismi Indanan, NHA Zamboanga District OIC nga si Attorney John Louie Ribollos, NHA Principal Engineers Riniboy Ventolero ug Sajid Ryan Tuldan. Samtang ang lokal nga panggambahanan gipangunahan ni Lamitan City Mayor Forigay ug NCIP Admin Officer Andin Jamjerun. Ang pagtukod og pabalay alang sa tribo gisugdan ni kanhing President Rodrigo Duterte aron matubag ang panginahanglanon sa pabahay labi na kay wala sa posisyon ang tribo nga makatukod sa ilang kaugalingong panimalay. Ang NHA housing alang sa tribo libre ug ang lokal nga panggamhanan ang maghatag sa yuta isip ilang partisipasyon sa ilang katawhan. Ang usa ka IP housing site dunay budget nga tag 20 milyon. Apan sagad moubos kini tungod kay ipaagi pa kini og bidding ug ang lowest bidder ang makakuha sa proyekto. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Gipaligon pa sa 4th Infantry Division sa Philippine Army ang leadership skills sa mga platoon leaders pinagi sa tulo ka adlaw nga Platoon Leaders Combat Proficiency Symposia sa Camp Evangelista patag sa Cagayan de Oro City. Sa 64 ka mga platoon leaders ang misalmo sa symposia diin 31 niini miapil on-site samtang ang 33 miapil online nga adunay temang Enhancing Army Leadership Acumen to Achieve Victory Against Threats to National Security. Tinguha sa 4th ID nga mamahimong updated ang mga platoon leaders sa direksyon o programa sa Philippine Army o labing paligunon ang kapabilidad sa combat o non-combat missions. Gihimo ang aktibidad pinagi sa opisina sa Assistant Chief of Staff for Education and Training and the Army Learning and Development Center Training and Doctrine Command. Mato de Major General Wilbur Mamawag ang commander sa 4th ID. Importante ang symposia sanglit ang mga platoon leaders, ang frontliners sa counter-insurgency campaign ug aron mamahimong epektibo ang ilang pagdala sa tropa sa aktwal nga gyera.
naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo kada ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!